Nasayod mo, niadtong tuig 1450, nagsugod ang Sugilanon sa mga vampira. Dito sa syudad sa Inglaterra, sa usa ka dakong pulo, nga puros mga vampira. Tuod man, nabahin sa duha ka grupo ang mga vampira. Siyempre, ang unang grupo gitawag og administrasyon. Kaya doon ay administrasyon, doon na siya ay opposition. Di ba? Ay mo pagbuot. Maud to, nga huwag kauyon ang oposisyon sa mga pamalakad sa administrasyon. Mao nga ning wilga ug mulunsad og civil war ang mga oposisyon. Iyang nasayran sa hari sa administrasyon na dunay gilunsad na civil war ang oposisyon, dali niyang gimanduan ang iyang mga sakop nga iandam ang mga machine kay mag-imbento siya og usa ka vampira nga pinaagi sa teknolohiya. Kay ang iyahaman kung mapildi siya, dunay mo padayon sa iyahang mga gingharian. Tuod man, nagmalampuson ang hari. Nabuo ang vampira. Ug dinhi pinaagi sa iyahang gahom. Gilabay niya ang maong kahon nga gisudlan sa maong vampira nga iyang giimbento ug karon ninglupad ang maong kahon ug digto tugpa sa lungsod sa Dalbantayan. O sa mga tingalaan, atangin ninyo ang Sugilanon nga ipadayon sa imbentong vampira, ang vampira sa udtong tutok sa Dalbantayan. Uy! Lakas niya! Kanya, pilis ko! Mga kabarangay! Awa Radyo Boy, oh. Nanang sa to? Usahan sa nimong balita, Radyo Boy?
Kaunsa na usap si Radyo Boy ba? Sinaat si balita. Panggawas mo diha kay nakoy dang balita. Gusto ko nga masayod mo. Sa man ang kuwang Radyo Boy do? Asin balita na sana siguro na. Sismuso ka ng giyatay. Type naman na. Oy, Radyo Boy, alay dre. Sa man na imong balita? Di manggod. Kala mo pidring? Oh, katong pikas barangay lagi. Oo. Na. Kautot. Oh, kunya. Patay. Grabe ututa. Patay gyud. Na. Kung pampataya. Kuya ano dagay rundi ka utot di ay? Ah. Perting bawa. Mau ni utot makamatay. Ay! Tay boy. Yan ba yato? Moro na imong balita nga da Radyo Boy. Mabialam me na imong balita Radyo Boy oy. Moro na imong balita imong gidagan diri. Dili. Napay mas importante ana. Oh. Kailan mong lusyo? Oh. Na nakitaan gani nawa na kinabuhi. Kunya, patay. Patay na gani. Untahan na bagyong ka. Nya, unsa ba hinungdan kamatay ni Radyo Boy? Di manggod kay si Lucio nay pinaakan diri siyang liog. Nya, lagom na kaayo. Basin si kininira Radyo Boy ay. Asad. Kamatay na nang sige nini. Pakong agtang mo ron. Ayun. Di kay kanang sugatong pagkahitabua ba? Na napaakan si Lucio. Uy nakaibaog kinsay nagbuhat ato. Na duha ka buok pinaakan siyang liog. Hantod karon, lagom na kaayo wa nay hapit dugo. Natinuod na ang giingon sa propesya. Ayaw mo kahadlok na. Kay ako ang tubag sa inyong mga problema sa inyong lugar. Apan sa dili pa. Ikaw! Ikaw ang ipagpala nga maoy makabuntog sa usa ka nilalang. Pero sa dili pa, sundi ko ninyo sa akong kuweba. Kay adto na ko ipasabot ninyo ang tanan. Taysa, asa man imong kuibanoy? Ah! Calling card! Si Pana lagi ni. Oh, kay nas likod sa Cebuana nga akong langob aron dali mo matoltolan. Ay, tek. Yati titiguan nga da. Awa. Sosyal kayo. Si Buana. Awa kung tiguang ay. Oh, bukti. Kaya to niya nang atuon. Sige. Ngadto kita. Tuta. Adlo kayo. Murag duduhaan mo tunaw nga to. Ah. Tutong atuon kay tungod ra ba sa ato ang kuan kanang lugar na to. Ako na vampira. Sige. Sige.